Duha ka mga lalaki kung asa ang usa menor de edad nga giingong nanuli sa usa ka gasoline station sa Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City, arestado sa kapulisan. Ang pagpanulis nahulikam. Ani ang report. Kini ang aktwal nga video sa CCTV sa usa ka gasolinahan sa Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Sa video, makita ang usa ka bao-bao o tricab nga daw nagpatubil sa mong gasolinahan. Mihatag pa og kwarta ang driver sa pump boy. Rason nga miadto sa butanganan niini og kwarta. Wala madugay. Kalit migawas ang driver sa bao-bao ug pasahero niini. Og gilayong mideklara og hold up. Dayon kuha sa halin sa mong gasolinahan. Makita gilayon nga midagan palayo ang pump boy samtang misibatsab ang mga sospek sakay sa ilang bao-bao. Diyang nataho ang insidente, gilayong naglusad ang Bulwa Police Station og manhunt operation batok mga sospek. Unang na-recover ang bao-bao nga gigamit sa mong krimen. O wala madugay, nadakpan gilayon ang duha ka mga lalaking sospek. Ang usa 25 anyos ug ang usa ka minor de edad. Gitudlo positibo no sa biktima ang maong nadakpan nga suspitsado. Akip na gila ang katong tricab bao nga gigamit no sa pagpanulis. Kasong robbery ang ipasaka sa kapulisan batok sa mga sospek. Samtang giimbestigahan sab sa kapulisan ang kalampigitan sa duwa sa sagunsong pagpanulis sa mga gagmayng kananan, ingon man mga sari-sari store. So ato lang ni siyang i-build up, panawagan na to sa mga previous victims nga mo na sila sa Police Station 7 aron sa pag-file og complaint batok sa mga suspitsado. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.